Oh, ano? Guys, buhi ba? Kuha na apil og kuan. Pamiso. Iyan eh. Ato lang ko ano kay basta mga binugok ni siya motor ko. Iyan eh. Siya na lang usa na bilin. Abi na huwag ka nang wala na ni siya kay ang 20 ka book na pusa naman. Kani siya wala na baliki sa inahan. Ya nalayo po ni siya nga kuan. Nabuhi po ba kani? Nalayo na siyang itlog. Nagkuan pa ba yun? Na. Ginhawa pa. Ginawa pa. Ah. Sa. Ginawa pa. Atong try nga mabuhi ba siya. Ito na yung kaon. Itong ikuan nga mabuhi. Masalba na to. Luya na eh. Ka 21 ni siya. Uy kayo. Pagit siya sa kuan. Limitan niya sa inahan. Wala. Tik. Tik tik. Ah. Tik tik. Kalintan ka siyang mama. Tik. Tik. Tara. Tik tik. Tara guys. Buhi pagit siya. Ah. Tik tik. So yan eh. Wala tiwas. Ito na siya kuan. Painitan tani. Kinhawa pa. Piko pa yung lawas ko. Uy eh. Ka 21 ni siya nga kuan. Itik. Ang usa kay binugok na. Tik. Utang tanig kuan. Utang tanig hapin. Plastic. Kuha ni way flashlight. Para painit niya ba. Uy eh. Ginawa pa ba yan? Ginawa pa. So, tanaw ko sa YouTube. Tanaw ko sa YouTube kung nanamay ka ng mga experience ni ba. Tanaw na po.
Like, so mao to guys, tan-aw tas YouTube kinsa yung mga anak experience ani. Kasi masalba pa na to siya, mabuhi pa ba. Para siya buhi pa kay siya. Lihok pa. Ano tas YouTube. Balik ko. Darang mga inahan ay nangaligo na. Darang mga laki. Wala silang poultry. Darang sila. 20 na sila kabuok. Ako na silang kilain kay namgoy iring dire. Languan ba pamatyon katong niaging pangitlog nila pagkuan paggawas patay tanan hinaynayan sa iring nagkaroon isipte na. Buhay kitong usa kay kuan nitanaw ko si YouTube ato. Wala man, ulay kuan. Ulay nato. Nga saon pagkuan. Tanan ako siguro tong sugaan. Sugaan siguro tanan ako. Kasi hindi ay mabuhi ba. Dari mo nilang pugad dari. Ang usa ako nagilabay atong binugok. Wala na dito. Kanina pusa tanan. Pusa 20 ka buok. Maragi lang pugaran diri. Safety sila diri, hindi mabasa gyapon. Comment lang mo guys kung unsay ang ibuhaton ani. Masug kay bawgod. Adra tanaw na ko siya ron. Uy kayo. Kuwang pag ini siya adlaw. Comment na mo guys. Kisay na mo higitik diya. Update niya lang ko. Sige, salamat.